Ay, hello, mayang adlaw sa tanan. Karon July 1 na gid ta. Sa laing sugilanon na usab ang atong ubanan sa pagpaminaw. Usa ka babae ang magtatampo nagngalan og Nida. So, kulbahinam kay siya kay nalagi mga panghitabo nga gibasi niya nga posible daw mahitabo sa iyahang bana. So, unsa bang paghitabo nga siya man ang dili na hinaon makatulog. So, banin ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon diri sa Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pagpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kanyang tanan. O sa tanang mga iksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Nida. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ng atong pagtatampo si Nida. Kini akong problema bahin ni sa nahitabo sa monsilingan o kung ano na problema kung maayo ingon magud ini ang mga paghitabo. Pamelawan, igalaw ang katawan. Pamela 2, kumimbot ng ganito. Pamela 3, parang kilikiliti. Pamela 4, gagayahin ang F4. Sumayaw, tumalon, sumayaw, kadugay, gyud kasudlit, chinininin. Agoy bag, otso-otso! Wala na ako'y pamilya na siya utso-utso. Wala no. Day! Unsa man, ngano man ka? Usting na ha, kay details na ko, ngayong tabang! Ha? Oh! Kay nga naman ako sa man si pare usting oy. Sa Bernita ka nun, lisod! Ha? Ako ko ni Mabit, Naunsa mo gani? Kapalpak gini mo eh. Unsa naglisod klaro ha? Naglisod og pangihi, naglisod og kaon, naglisod og katok, unsa man? Naglisod ko na butong sa lisura. Sige, ato na ko ha, Kana usi, kuyog ta sender ko. Magsusi po kog nausas marinita, tanan Dali, Sinder, dali! Pre, pretend. Pre, pito ni pre. Ay. Nigakos lagi ka pre. Pre. Gakos mo ko mo. Pre, usting. Pre, si Nida ni pre asawa ni Ay, Marie. paridoni ni mo. Ha? Nadali ka na, Mare. Sorry. Okay lang pre. Gagsalanas doon ni pre. Masabot raman ko pre. Unsa rin nahitabo ni Marinita pre? Pre. Wanang yun siya kagwanta. Marinida ninyo, pre. Naunsa man din si Marinita ah. Amo lang na niya, may kalit pa lang. Ha? Ada bang na siya, Mare? Kalit-kalit na niya style ba? Ha? Ada na siya, pre. Mare, hiling kayong kalit-kalit. Kalit-kalit pre? Oo, Mare. Gapon ko, kalit mo na siya, nangaway na ako. Oo niya. Kalit lang siya ng luod. O niya. Amo to, pagkagabi, kalit lang siya ngawa na ko niya tinggi. Ay basig magikahiubsan pre. Muna iwagin ako, may bawi, Mari. Ngano man sad? Kalit-kalit man. Ha? Ito, sad na. Ano may bawa man to Unya, ka? pre, unya. Unya, pagkaugma, unsa man nitabo? Ganina ba? Bitaw, pre. Oo, kuhan, ganina, kalit lang siya ngawa na mananggad na ko. Oo. Kaya pagkataon-taon, kalit lang siya ngawa na magtingog. Oo, unya, pre. Amo to, naibuong na lang ko.
O, saman. Nga unsa man? Nakalit lang siya nga wala maginawa. Kalita gud. Mga bitaw na kalitan ko. Kalitan ka, pre? Ha? Ang, ha? Kuya, sakit ang kalit-kalit, no? Ha? Kuya mo lang, pre. Mga nga ikaw. Ay, gitang pangalit. Ha? Ano man, pre? Ano ako man? Basta mangalit pa ka ba? Simba ka diha, pre. Simba ka diha. Dong, tanadong. Mangulit na ta. Ha? Ano ba di? Murag kalit man kong gikulbaan. Kinuha niya ni Dapi da. Ngalit sa kaniya ron. Tanado ni. Kay kalit kong gikulbaan. Pre. Pre. Muli sa pre, ha? Balik niya, pre. Ay, imposiblihas na hitabong marinita dong. Uy, murag di gyud ko katupo. Doon na sa to siya daang sakit siguro. Nga walang atiman na ba? Mao nang grabe. Ay, nya kalit di ay. Di ba og doon na kay sakit pabatsakon pa man ka ana? Kinala lang ma-feel pa man na nimo para magpatam. Mabatsagan gina nimo. Mao gani, magpatambal pa na, di ba? Pero siya, wa man. Kalit gid kuno kaayo nga wa na maginhawa. Kakuyawan ang sakit nga kalit-kalit di ay uy. Kung mao na day kinang di gyud ang kumpiyansa day. Doon na gilitay gipamati. Mo adto silang Dr. Alan Inad o ni Ala na korda? Alan Inad. Oy, sa Inad. Medellilla. O sa ilang doktor ba ako ba? Dr. DC. DC? Oh, macho ka dito. Di. Kuyawan ko, gilingaw-lingaw na ako kung kaugalingon. Pachikap lang tadoy. Dayo. Doy, o sige, doy. Day, pachikap. Taday, kasabot ka, day. Okay, doy. Ambot lang sa dogngano, no? Kalit kong kulbaan kung makahuna-huna ko sa kong kumari nga namatay. Murag kuyawan nasad ko ba? Unya to? Naunsa ka. Ambot lang dong, uy. Sukad pa nga nahitabo si Marinita pa. Di na mawasa kung una-una iyang kamatayon. Murag kulbaan ako sa kalit nga sakit nga kanang kalit-kalit. Ay, doon sa tama. Ano na, tingali ikaw na yung kalit-kalit sa nagkalikiha. Probida, sakit ka ng style mo. Dili, uy, wa man ko kulbae ko nun sa'y mahitabo na ko dong. Ikaw akong gikulbaan. Ano ako man, ha? Okay, doon naman may mga similarities ba? Parehas mong birthday, no? Nya, parehas magid mong edad. Unya, ako ba, og parehas mo mong kinaiya, parehas mo nga kalit-kalit lang ba? Kaya usahay ra pa, makapantay ra ba ko nimo? Sa? Mukalit lang kag pangluod nga wa ta kahibaw. Kalit lang ka di na mutingog. Parehas mos Marinita gyud. Mukalit lang sa kasuko. Ay, naunsa ang tao. Tuo ka na. Nasa miri, ay tao, mamamiritig ampo na to. Ay pagtuo, na, ginuri sa'yo sa itong kinabuhi. Ay, ang Ginoo ra lagi. Unya, musulti na ang Ginoo nga mauna na. Nga magbantay ka. Ginoo lagi itong siligan, good. Kanang imo, ang una-una, huwag tanga na. Di na may tabo nga, maparehas ko Marinita. Ay, awing na lang. Kay di ra ba gid mahibawaan. Nahibaw ka tano. Ang tingon man. Kay kalit-kalit man. Nagsakit kalit lagi. Bida, uy, klaro na sakita kalit-kalit. Way klaro? Unsay way klaro nga naa nam kay namatay? Marinita mo na example. Oo, man ka. Ngano ka? Ngano niti oro ka diha na unsa toy? Huy. Awa man. Pag surda oy. Lain mo paminaw sa imong lawas? Ang kaukan, murag. Murag unsa? Kuan, kalit man lang ni nga. Unsa? Pag surda pa, sige bati nimo. Kuyawan man kunin mo diha oy. Unsa kalit ka unsa? Kalit na nga. Nga unsa lagi? Sige bati nimo diha. Naglain ako tiyan, day. Diya na ka, day. Butiyan sa ko kanina, day. Diya ka. Hinay dong! Basig madagma ka! Patay ka! Gusto ka to. Pungot ang ginis ito'y. Ako sa day, pre. Dagan itong sakit sa awa, pre, Usting. Mautod matay. O, pre, mo na sulti ni pari Usting. Bida na, pre. Stilan, style, napiktuhan taon ako sa awa taon. Si Marinita? Oh, sige kuno na ng sakit ni Marinita taon, kalit-kalit taon. Karoon pa lang ko kadungugan ng sakita kalit-kalit. Uso ba na? Ambot lang, pre. Bida, blaka ko dida, kayo usahay. Mura di siya katawag. Kaya kiyawan siya unsay mitabo taon ako. Di siya kabantay nga, kalit-kalit lang. Ay, tuwa na, pre. Mao lagi. Sa niya, saon to natos hindi kulbaan mo siya. Labi na magtutong siya sa kulbaan, kulbaan siya. Birwida. Abiniyag na unsan ako. Ginoo. Pinangga yun ka sa imong asawa, pre. Mahal yun ka sa imong asawa, pre, ni Marinida. Mahal kay kaniya. Tinuod nga na, pre. Mahal gyud ko.
Siya sa pre, mahal kay nako. Pero balaka siya nako, pre. Basi kalit na to kong katusking. Masiguro din na, pre. Kaya wala lagi siya. Mura mo ko nung, di tamo ka siguro sa panghitabo po, di ba? Lain mo ko nung kay kalit-kalit mo ko to. Di unsa niya pagsiguro, pre. Ha? Unsa nga hitabo ba? Manalagaan din na siya. Amot lang na niya, eh. Basta kay, kita lagi, ang iyang ko, base lagi taon, parehas ni Mari Nita ba? Sawa pare Yosting, ha? Unya, gawas nga parehas ko nung adlaw, parehas ko nung edad, parehas mo ko nung hashtag kinang iya, parehas mo, kalit masuko, kalit maluod, doon sa isama sa pagkatao ba? Among pagkatao, may similarity ba? Mga balaka taon akong asawa, taon basig, maupo tayo may tabo na ko, pre. Mabatay ko sakit nga, kalit-kalit! Tuo mag-ana, pre, uy. Ay, tuo ala, pre. Layo ras tinuod. Kung katapusan gyud nimo, pre. Wala, katapusan gyud ka. Wala naman nga giingon nga oras na gini mo. Oras na gyud, oy. Oras na. Ako di kumutuwa na, pre, kay naaman sa bisan o di mo oras, maapil taon ka sa tao nga na oras taon. Ay, naadi na, pre. Oh, ay, pres akong amigo, ha? Ani ba siya nga dili pa niya oras? Unya? Relax kay siya, kampante kay siya, di pa lagi taon niya oras, sakay sa aeroplano, first class pa. Unya, pero unsay nitabo, pre? Di ba siya hindi niya oras? Proud kay siya dito. Kay di pa lagi niya oras. Sus, ang oras, pre, kay sa duha mo kay pilot. Patay. Oh, patay, oy. Tanong pasahero, patay, damay. Bisag dili pa oras, damay, yun kay karas, man. Malasagot. Oh, mo lagi na diha. Manang dili ta buto nga ilang giingon nga. Di pa ni mo oras. Oras gali, bisag di pa ni mo oras, oras lagi na niyo. Kay daw may uban nga. Di pa ni mo oras. Mauras sila gahat. Kay madaw may mas uban nga oras na. Og sa butang pa, ikaw may collateral damage. Mau ba? Oh, mora. O na nga, ginduon na may bao na to, pre! Oh, day. Sige, bang nagpirat ang mata niya. Noon sa mga, ha? Maglaglong magkikipang nauna diha. Wapamali ka matog. Sa na ko pagkatog, magbantay man ko nimo. Ha? Ano matayan ko nimo? Oo, syempre, kay basig mo kalit ka lang diya katuskig. Katog na lang ko diha, good. Matog lagi ko. Pero ikaw, katog na sa diha. Bantay mo manakot sa ko. Nadlok lagi ko do, nga basig maparehas ka ni Marinita. Ginoo ko biya taon ni mo layo, biya taon ka ni hunahunas tinuod eh. Sa taon na diha, matog ta. Hindi kay ako rep katulgo ni mo. Ikaw tuog sad. Mata ka diha. Tuog na diha. Kay matuog na sa ko. Ay. Kalamis akong katog. Dong. Doni, wala kay duty ron, Dong. Dong, Doni? Dong? Dong. Kinuha ko. Wala naman na siya maglihok. Dong, Doni! Dong, Doni! Doni! Nida! Uy, Nida, pagpatoy! Jaman mo ba yan, Nida! Agay ka sakit, eh. Multo! Multo! Tani ka lakihay, no? Tsaka! Buhi ka, Dong? Buhi ka? Burida, buluhi ako dahil, ha? Wapa ko malamatay taon, ha? Matay di ko? Sa akong damgo, Dong. Damgo, may tuong taon ko. Di na tinunog mga damgo niya. Basta kayo mo naging tinuod lagi. Nakita takagawa na ka maginawa, Dong Doni. Ora diha, siguro gunaw nagdaotang paghitabo na ako ang taon. Mao ni resulta sige ka gunaw na. Unya, lagi kay mura maging tinuod, bi. Tinuod na di. Tinuod gidam ko. Basta lagi. Ilong na di. Ida, wala tong hitabo na ko eh. Okay pa ko sa all right, ha? Relax niya.
Misamot gid akong kahadlok sa diha nadamguhan ako ang akong bana nga wa na maglihok. Pero di gid siya patay. Ug tungod adto, wa na gyud ko mahimutang sa ko kaugalingon. Unya, Luoy ko nga saba, pre. Luoy kayo. Ano man? Ay, wait, tarong kinatulgan sa pagbantay na ko. Magbantay ni mo, so saman. Kuha siya, magbantay siya nga matuog ko, kay madlok siya nga, kalit lang ko na kung katustig ta. Ano mo kalig magkakituski? Butang nga na niya, eh. Pila na ko siya badlo nga, di ko niya bantayan. Bantay mo noon, hadlok man siya nga, basig din ako mata. Hadlok siya nga, may sakit ko nga kalit-kalit. Parehas namatay yan sa asawa ni Pari, kuhan ba? Pari Usting ba? Yung asawa, di ba, namatay ito sakit kalit-kalit. Kalit mo lang kunutong waka ginawa. Mao nga, kalit kong kunutong namatay. Mao ako, bantayan po taon ko sa kong asawa. Uy, mau ba, pre? Pero na, ako kumadlo ka na, pre. Mamatay, patay. Wala, resulta na. Kaluwa itaas kong asawa. Permi lang ito, purpida. Nagbantay siya na ako. Ay, kaluwa itaon sa kong asawa. Anan ako, day. Hindi da. Day, anan ako, day. Day, hoy. Ang ano siya? Oh, hindi naman bata. Binuwa. Oh, uy, mo, nagpitay pa man yung pulso. Day, da. Day, ano ko, oy. Day! nakuyawan in taon akong bana, abinyag na unsa nako, kay wa naman ko kamata, bisag iunsa niyag pukaw. Karon ni samot na gyud ang akong kahadlok, mabasig ako na hinuoy kalit lang ang nakaginhawa ba, kay kuwang man ko pirmi sa tug. Unya, bisag unsaon ako, di ba ko makatug? Unsaon ka ni nako sa? Unsa man o kamo ang pasultihon? Nida.